Hello mga kois, ano yata karon rin sa usa ka panimalay nga nalak na pod. Ang iyang kinatawo diri sa pabo. Nganong usa po'y nakauna ni tawhana nganong ibirahan. Nonsa day na call. Ano sa kadaghang mong hayop ay kadaghang bayi nganong kanang job kung hayop ay imong giulagan dong. Alangan dali ka magud madakpan. Na, Unsa naman tawag ka doon? Unsa may nakaon mo doon? unsa-unsa nimo ni nay? Unsa-unsa nimo ni nay? Pero man ng parente god. Kayo na. Tabang Ayaw tao po, mo. pasakita eh. Ganihan kag palami niya, paskita na din mo. Ang babo eh. Babo. Ano mo na tag-iti ani? Sa maning pabuka. Hindi na niya pa mo. Saan man napagtantang ron, Meg? Call. Usawa man na ron nga nakalak naman na di na dyan na maibot. Na Adi ko kakakutsilyo. Puro mo nang Puro liod naman, pa puro naman. tama. na ayaw makay basig napawi ka na. Sayang. Say asawa. Napawikan. Na, Na, basig ikuha ni sa... Mo tabang. luya sa pabo. Gamay para ba Diyos? Imo man lang gi. Patay, Call. Eh, usa man ni orasa nga nahitabo nay. Karon man ning alas 7. Alas 7 din. Na, almost 2 hours naman din nahitabo ning Nangurog naman niyo. namula na dyan siya nay. Parang saan man siya makuha. Di pa niya maingon nga patawag doktor kay maulawan pa rin tawhana. Adi birahon ka ng pabo. Ayaw nanay kay ang ulo. Putol. Na. Patay ni pabuhan eh. Pagkaluuya sa pabo. Sigit-sigit na kasakit. Nung sa matong angay mo na nanay. Wala ko kabalo. Unsa na? Ang katigulangan wala yung idea ni. Ang sawa ni. Wa jud ka kabalo kay karon pakita na. Pagkaluuya sa pabo no. Na, ikadaot dyan na niya na dili na maibot. Ay padali ng doktor. Magdadala ko ni pabot sa ospital ron. Na? Oo ani. Sige, enter ni mo, Call. Naon sa bitang kana ka o rin pagbuang. Uwagong kang dako. Alangan silingan pura ta pamuhi mo pabo. Na, sa salingan pa dyan din yung pabuhan eh. Sa akong pagulit ko silingan ron. O sige. Kita na to na pamagi. Patyo na ako ng video.